adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanan. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug ato na Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguala ko ninyo sa pangan nga Clyde. 35 anyos ug may 5 ka mga anak. Taga Camotes, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong nanay. Nagpasukod banggod ang among silingan sa ilang mga o gipablo na lang sa mga ug may muhumag nga siyot na pagkabutan. Alam niyo isang ta, ingon ini ang mga pangitabo. Nay, magpasurbid ay kuno sila si Noy Toting sa ilang yuta. Murag na iskutan bitaw na ni Marington yan ako. Di ba nga sikbit raman na og yuta nato? Oh, kana sa pikas bahin ilahan na. Samtang diri sa pikas lahi sad nagtaiya. Nagplano gani unta ko nga ipaapi na lang sad nato og pasorbe ang atoa. Pero wa pa man tay kwarta. Magkinahanglan pagid itag dakong kwarta nay? Oh, medyo. Aw pangitaan na nato nagpaagi nay. Aron nga mausa og pagsorbe. Aron nga magdungan na lang nigsorbe ang kasikpit natong yuta nga ilang Noy Toting. Basin magamay-gamayan na tag gasto ba kung makigdungan ta nila. Uy, dako man di ni og sukod ang imong yuta nay. Wa ko mahibaw da. Nga abot ba di ay dinging dapitan ning akong yuta? Kadita nay. Kung abot din ang nasakop sa imong yuta, kung subayo ni padung didto, masakop man ang bay sa usa nato kasilingan ay. Unsa? Wala ko do. Kung abot din ang dapita ang imong yuta, maigo o masakop yun ang imong yuta ng ilang bahay ni Bini nay. Unsa? Sa yuta ni Manding Marseng? Sa inyo ha paning yuta ah. Nga sa amo maning kapuhan. Kang Lula Marsing man eh. Kalma lang, Bini. Nagpasukod man gud sila si Noy Toting sa ilang yuta ba? Nya, misabay na lasab mi. Ug among gipasusi gid og tarong sa nagsurbi sa yuta. Ug among nasuta nga apil panindapita sa bahin sa yuta ni nanay. Ah, kabinuang nga na. Kadugay na namong dipuyo din eh. Dugay na ning among bayad din eh. Karon lang mo muingon nga apil pa ni sa inyong yuta. O karon pa masan ni mahibaw eh. Kay karon pa masabi magpasurbe. Ah, di kong tuwa na eh. Kinibaw bi ako. May muhon mi asa kutob ning yuta sa kong apuhan. Ug mao na among gibasihan sa pagtukod aning among bay. Mao lagi. Nya unsaon ta man eh. Mao man giingon diri sa bagong survey. Apil pa man ni sa yuta ni nanay. Murag 1/4 gyud aning bahay nimo apil sa yuta ni nanay. Ah, di kong tuwa na eh. Ug ayaw gyud ninyo hilabti ng among karaang muhon ha. Ayaw gyud ninyo ibalhin aron di ta makagubot. Bini. Clyde, ayaw na lang na ninyog dakadong. Magkagubot lang unya mo nilang Bini tungod ni Ana. Di mahimo nay. Kinahanglan kuhaon nato ang angay nato. Jesus. Magubutan ni Ana, oy Clyde. Mas nindot gid puy-an ang kalibutan nga wa tay kontra. Kay may kalinaw ang atong mga huna-huna. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Wagid ko mahilo na bahin sa yuta ni nanay. Kay angay lang nga ihatag kang nanay ang para niya. O gusto na ko nga masulbad ni samtang naapa si nanay. Apan nagmagahi gyud ang among silingan. Dili gid sila kadawat nga ang ilang bay nga natukod apil sa yuta sa akong inahan. Ug unya, unsa? Mao na, Clyde.
Nagkupra sila si Benny karon sa ilang lubi. Og di pa ang dapit sa ilang bay. Apil pa man na sa yuta ni nanay nimo. Diin may pila ka punuan sa lubi. Ilang mang-apil og saka ang bunga sa lubi aron ko prason. Uy, Hambot eh. Sa una sa pagsulbad nga, di man ganan si nanay og samok. may pag-inyo na husayon sa barangay, Clyde. Mao ba? Ayaw na lang na ninyo og buhat ta. Kay mosamot ang kasamok. Nay, Matandog ang ilang garbo anak kun inyo nang ipabarangay. Nya magubot lang ta. Sus pastila ninyo oy. Luna sa yuta lang na Clyde. Lubi lang na ikumparar sa inyong kinabuhi. ngayon abot naman ta ng istoryahan nay. Bahin sa kinabuhi nato. Nga gusto ro man unta natong kuhaon ang unsa may ato. Gusto ra taghusay nay. Ato man ang katungod. Kana lagi kun uyon sila. Unyag supak man sila. Na, magubot lang ta. Pero nay, Ihatag na lang ng ilang gituhuan nga ila, Clyde. Total, dili man sab kita ang nagtanom anang mga lubiha. Nganong mga angkon man mo, ana, nga dili man kamo ang naghago. nay. Aw, sayo naman nagaw. Kundi nila igibap ng luna nga ilang gibalayan, kay lisod man sabog ipaguba ng ilang bahay, kay 1/4 raman ka ilang bahay nga nasakop sa yuta sa nanay nimo, di ba? Aw, pabayari na lang. Ha? Oo, di ba? Basi masugot sila na. Kay di man maguba ang ilang bahay. Pabayari na lang na ninyo ang luna nga ilang gibalayan nga naapil sa yuta ni mama nimo. O di ba? Sulba ng problema. Unsa? Anong paliton man namo ang among kaugalingong yuta? Ben, napasorbe na lagi namo ang among yuta o among nahibawan nga apil pa ni sa yuta sa kong inahan kining inyong gibayan. Di lagi may mutuan ang inyong sukod sa inyong pagpasurvey. Kay kining among sukod, kaniadto pa ni. Unya karon kay nagpasukod mo, inyo na dayon ning luna nga among gibayan dinhi. Ang karaan nga sukod ang atong tuhuan, Clyde. Ha? Magbase ta sa karaan nga muhon ug dili kining bag-o ninyong survey. Gahi gid kayo ang kasikbit namong luna. Dili gid nila ihatag ang luna nga apil pa sa yuta ni nanay bisan kon gipasorbe na namo kini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Bago ming nagpasorbe sa yuta sa akong inahan, ug among nahibaw-an nga ang bahay sa kasikbit namong yuta naapil pa di ay sa yuta ni nanay. Pwede ba namo silang papahawaon? Ikaduhang pangutana. May karaang mohon nga maoy gibasihan sa among kasikbit ug yuta nga maoy utlanan sa ilang yuta. Angay bagod nga basihan kini o ang among bagong survey. Ikatulong pangutana. 1/4 sa ilang bahay nasakop pa sa yuta ni nanay. Dili man nila i-give up. Pwede ba nga amo lang ning pabayaran nila? Pero dili masab kuno sila mobayad kay ilaha lagi kuno ning yutaa. Unsa may among buhaton? Usayon ba namo sa barangay? Ikaupat nga pangutana. Bisan nahibaw na sila sa survey, apan ila maghihapon nga koprason ang lubi nga nasakop sa among yuta. Unsaon man namo sila sa pagbadlo nga masuko man? Ikalima og katapusan. Asa mami pwede mo duol ani aron nga mahusay ni. Ug unsa may angay namong buhaton? Kay gusto na unta ko nga mahusay ni mintras naa pa si nanay namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clyde. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami ang muhatag ninyo og
tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Ay nagdugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga sa matag episode nga inyuhang mapaminaw, ma-inspired mo, makakuha mo og pagtulunan ug makarealize mo nga uy time sa. Di raman di ay ako'y nagbago sa kalibutan. Mao gyud, Kita no? man di ang tanan na problema, tay nagtumos Dr. Obra wani problema. Daghanang problema. Sos off the air magsurya Oh. baya aming docs amo ang mga problema gyud po. Daghan yung problema. Oh. Why taong why problema? Agree, depende lang yun na kung unsa ta ka maayo muda sa atong mga problema. Muna relax lang, maminaw tas mga suliran sa ato ang mga letter sender. Okay? Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon nga adlaw, attorney, sometimes your plans fail, but God always gives you a better option. Na pag kung kay manira ning pultahan na may bintana. Na ay bintana mablihan. no? O ayaw ka dismaya dayon og Mm. dili day matuman ang gusto niyo mahitabo sa iyong kinabuhi outright, ha? Yes. It will take time. Unya, ang ako pong na-learn usahay dok no nga kung naamang ganitay dili masabtan, take it, ayaw gyud pangita dayon sa tubag. Kay sometimes ang tubag in time mo unfold ug mo gawas ug ma-explica ra gyud na nato sa ato later on. Dili ta magsigingon nganong nahitabo man ni nako, Lord, nganong ako man, nganong nahitabo man ni, nganong man gyud unsa gyud imuhang rason. Ayaw, salig, padayon sa imuhang kinabuhi, no, move on, barog din ha, pamapha din ha, barog, padayon og lakaw, and then later on you will find the answers. Yan ako i-share attorney, ha? Yes, Yes, pasonala si Mana Santa. Ako ilang gipada sa role sa katong ikaupat nga pangutana ba nga, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kung wa mo laing lingaw, ha, tanawan nyo sa YouTube na ako diha. Taasa man ni Doc nga Sa church. CCTN, sa Oh, Channel CCTN, 47. wow. Naana sa mga 7 kanang mga 7 last words. no? Yes, Correct. ikaupat nga pangutana ko nagdramatize. Nigad. Oh, di ba? Tinuod. So Kasi ano itong- tatampo ato ni si Clyde. Clyde From ba ni? Camotes Island. Camotes Island, no? 35 years Jaja. old. Jaja, no? Ako ang Bahadia Flores. Ako ang mamiga din ang avid listener pod na to. Yes. Punto legal Mga ta. Ginocor family, mga Custas family, Yes. diya sa La Libertad, diya sa puro Camotes, no? Punto legal, no? Si Clyde, 35 years old, may 5 ka mga anak, malagit na Camotes Cebu. Ang iyang suliran to na kabahin sa yuta sa iyang mama, no? Moto ang atong nabatigin sa drama. Si Attorney Eileen may problema, may bahala na niya mong problema, Clyde, Mao no? na. So, unang pangutana ni Clyde, bago may nagpasorbi sa yuta sa akong inahan, ug among naibawaan nga ang balay sa kasikbit namong yuta na apil pa di ay sa yuta ni nanay. Pwede ba namo silang papahawaon? Well, ayaw silang pahibaw no? Nga naka-encroach sila sa inyong yuta, and then actually sometimes we might just need to negotiate no nga unsaon nato na pag plano nga pwede ilahan na lang bayran no kung unsa na kadako ang ilahang luna nga na-encroach, or pwede ninyong inon nga ikat na lang na no and then kay naka-encroach man mo no sa nagamit ninyo ang kanang maong yuta. Depende ninyo. Pwede ninyo sila mapapahawa or pwede ninyo sila ingnon nga bayri na lang na. Depende o how you would want Sa it. buto na lang yun, ha? Kay nalapas na ilang balay. Yes. Oh. Kaduhang pangutana, Kaduhang Dok. pangutana. Mm. May karaang muhon nga maoy gibasihan sa among kasikbit ug yuta nga maoy utlanan sa ilang yuta. Angay bagod nga kini basihan o ang among bagong survey. Well, kana mahog man guna siya nga inyuhang survey ug ilahang survey. Mas maayo mang yud good nga magpa-joint mo og survey kamong duha sa usa ka surveyor nga acceptable ninyong duha para once and for all maklaro gyud ninyo kung unsa gyud ang sakto
no nga sukod sa imuhang yuta ug sa ilahang yuta. Yes. Kay dili baya gid po na makaingon gid ko nga mobita na mobaligya tag yuta 200 square meters more or less. Kay di man gid na dato maingon gid nga super accurate to the dot gyud ang sukod sa yuta, pero labay na namtay mga kasikbit, at least magkasabot mo no kung asa gyud, and then once and for all kung asa man gani na ang muhon nga tamdanan, at least sakto unya respetuho na ninyong duha. Nga mo gyud nay sukod sa akong yuta, mo nay sukod sa imong yuta. Ako'y personal experience na, di na lang ako i-share, ha? Pero, Tinuod, naagin na, Dok, di ba? naagyan, no? Sunod nga pangutana, 1/4 sa ilang balay, naisakop pa sa yuta ni nanay. Dili man nila i-give up. Pwede ba nga amo lang ning pabayaran nila? Pero dili man sab kuno sila mobayad, kay ila lagi kunong yuta. Kung sa may among buhaton, husayon ba namo sa barangay? Dapat husayon na lang sa natog suway sa barangay so that we will see kung unsa gyud ang sakto mo na ningon ko nga mas maayo ipa-survey na to og klaro no nga matklaro gyud nga matan-aw based on an independent nga survey kung pila gyud kabuok ang inyuhang mga yuta nga pila gyud usay kadaka no kumingon sa based sa ilahang survey. Based sa ilahang survey. Yung mo insist man pud sila nga ilaha. So mo na need siya. Na kung dili gani gyud amo adto kitag korte ani. Mao gyud, no? Pero better kay silingan man mo no nga barangay na lang sa para mahusay og klaro. And magpa-survey man gyud mo kay para walay bias ba. Ikaw pat nga pangutana. Yes. Bisan nahibaw na sila sa survey, apan ila man gihapong koprason ang lubi nga nasakop sa among yuta. Kung saan man namo sila pagbadlo nga masuko man. So kadili lang balay di ang nasakop na pa'y kalubian. Kung na mga kalubihan, klaro naman na ako pa ninyo, kurala na lang na. Kuralon, para di sila ka-trespass anyway na amang mo'y survey, na amang kay geodetic engineer to show, then kuhain na lang nag-permit to fence, and then i-kural na lang na para wa na maka-encroach anang inyuhang kanang property. Aside sa ilahang imuhang husayon nun, nga structure, no, nga naka-encroach sa inyuhang yuta katong ilahang balay. Okay. Last question, Last question, mga pangutana, asa man mi moduol aron mahusay mi. Ug unsa may angayan namong buhaton. Kay gusto unta ko nga mahusay ni mintas naa pa si nanay namo. Kana, no, like I said, pabarangay na lang na, and I will suggest magsabot mo nga mobayad gyud mo og geodetic engineer, surveyor nga kanang acceptable ninyong duha ba nga ayaw mo kuan nga nagpa-survey ko mo puin nyo kani i-fuse na to ning duha no kanang klaro nga relocation survey para makita gyud ug unsa gyud sakto ug unsay tinuod on the condition nga kung unsay resulta dawato ninyong duha na og dili isud siya, then you'll have to go to court para ma-prove nimo base sa inyong survey nga naka-encroach gud sila sa property. Now, it's either inon sila sa korte, bayre ninyo, or tangtangan ninyo. Kung imo mo bayad, kuhaa ang structure. Kay illegal ang inyong structure, kay nakalabang man mo sa yuta nga dili inyo. Okay? Okay, so klaro ka itong explica na to ni Ellen na kanang isa to ni siya, si Clyde, no? So, okay ra ang yes. pagsabot mo sa explanation sure. nato ni Clyde, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak araman. Daghang salamat og Maayong adlaw.